Kanang depression, stress, anxiety, dili gyud na siya joke igsuon. Unang ko makasinati man kani ana ang pinaka-epektibong tambal nga makatabang aside sa imong buhaton nga pagdangop sa kalibutanong solusyon like doktor, pag-ampo gyud. Kay pinagi sa pag-ampo, imo na siyang labanan, makigbisog ka, ngay tabang sa Ginoo. Kay kung ang Dios na gani ang mutabang, pwede niya direktamante usbon ang atong pagbati ug hunahuna. So isuon kung inani man karon nakasinati man kag mga depresyon, himoa yung taming ug sandata ang pag-ampo. Himo ang habit ang pag-ampo. Kanunay nga ampo walay putol. Kaysa pag-ampo ra jud ka matabangan. Kay kung epektibo man nga modangop tag mga doktor ug unsa atong buhaton nining kalibutan nga mga tabang, walay makatupong sa epektibo nga gahom sa Ginoo. Kay sa Ginoo kaya mahimo ang tanan. Dili magay na siya sili nga magic nga inigpisa mo halang dayon, pero through prayer inanay mabati jud nimo ang milagro nga tabang sa Ginoo. Unay kay isuon kung naa man kay depression, anxiety karon, just pray. Ayaw pa wala sa paglaom nga naay Dios labing gamhanan makahimo sa tanan. God bless.